katakus sa Philippine Navy ug Indonesian Navy pagpakigbatok sa mga hulga sa piracy ug terorismo ug ang maayong relasyon ug koordinasyon sa duha ka mga nasod napakita atol sa gipahigayong maritime training activity dinhi sa Kabisayan. Si Luan Mirundina sa report. All stations report. There, sir. Anti-surface warfare section, sir. Threat warning is red, sir. Weapons type 2 hostile. Surface contact coming from threat axis. Weapons type, sir. Tipik lang kini sa 5 ka adlaw nga maritime training activity nga gipahigayon sa Naval Forces Central uban ang mga sakop sa Philippine Navy ug Indonesian Navy. Sa unang 2 ka adlaw, gihimo ang nagkalain-laing shore-based activities sama sa executive sessions uban ang kadagkuan sa delegasyon sa Indonesian Navy, rapid response planning process, planning ug tabletop discussions. Nasukod usab ang camaraderie sa duha ka mga Navy sa gisalmutan niini mga sports activities. Sa ikatulong adlaw, gipahigayon na ang training sa kadagatan sa Shato Negros Oriental. Dinhi, nasukod ang katakos sa parehong Philippine Navy ug Indonesian Navy sa Maritime Interdiction Operation, Combined High-Risk Vessel Board Search and Seizure, screening activity, surface action group activity, gunnery activity ug small arms firing at sea. Ang Pilipinas ug Indonesia giuwang lang sa celibacy busa man nagsama ang nasinating suliran sa kadagatan sa duha ka nasod sama sa piracy ug terorismo. Busa mahinungdanon ang pagpahigayon og mga maritime activity sama niini. Indonesia and the Philippines have already agreed on a common border. So there are no more, may mga maritime borders na tayo. It has been agreed upon and ratified. So I think we have no issues in terms of that. Kinina ang ikatulong tuig nga pagpahigayon sa bilateral maritime activity sa nasod sa Pilipinas ug Indonesia. Our successful completion of this exercise is a testament to our collective strength, the resilience, and unwavering commitment to our shared maritime interest. I show by myself that our strongly fraternity with combined professionalism saw a great performance during the exercise was conducted. The challenges we all face together, especially during that rainy and almost zero visibility visit aboard in search, have only served to strengthen the bonds and cooperation between our navies. Samtang giangkon sa Vice Commander sa Philippine Navy, Rear Admiral Cesar Bernard Valencia, nga samtang adunay katakos ang atong mga Navy, nanginahanglan pa nga ma-upgrade ang atong mga sea assets. For 2025, we'll be getting 2 brand new corvettes. For beginning 2026, we will be getting 6 OPVs. And beginning 2025, we'll be getting 2 brand new landing docks na gawa sa Indonesia. Sunod simana, usa ka combined bilateral activity ang ipahigayon tali sa US Navy ug Philippine Navy didto sa Bicol. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.